Hi, dito na tayo sa sasakyan. Okay. Mana ta sa temple. Mga unta. Ice cream. Alas 3 na 3 ng hapon. Sa next puntahan natin is sa museum mga Tomodachi. Pinakataas linhip. Natay mga video nga solo mga Tomodachi tan-aho nato kay atong cameraman. Kuan ba ni ay? Di ka mong kamera. Mag-kamera no. Di mo tanaw sa kanang kuan kanang screen good anay. Diyan pagkaibaw niya nga nasud ba ang tao sa kuan sa kamera. Patay. Patay ka ng saktong kameraman. Di ta mahimog artista ani. Kay kuan ato ang kameraman kay di man kabaw mo kamera. Dito na tayo sa flower garden. Saan na siya? Garden Museum. Garden. Lala. Di mo makita eh. Garden Museum. Here. Here daw. Garden Museum here. Mga flower. Flower. Pasok na tayo. Naibayad. Kuan siya. Sing ni Hakin. 1,200 entrance. Katong sa baba sa temple is 1,000 diri kay 1,200. Ika? Doko para. Ika. Oh, mga nice kayong flower. Mga flower lover. Di na lang ta pakuan ni Narukoy mga Tomodachi. Di ka ba mo camera? Oh, kiri ka ayu. Na. Pimparita tat. Diba? Na-shake on. Na ay cameraman, photographer sa likod. Check on. Too big. Oh, waterfalls. Wala siya eh. Wala yung mga buwak. Wala pa din sa babaw di eh.
Kalisod-lisod mo to. Naglingkod pa mi tanawa. Di mo makitang mga flower mga tumudachi. Yeah, ako. Mayo. Magpicture taming duha. Kuan man di man pwede. Para daw kunong kuan ka ng ilong sa elepante mga tumudachi ba. Yo, was the first time na ako nakita niyo. Ano to? Okay na, di ba? Kuya kayo? Oo. Very big. Ay, kadak ko para buyag. Bumbil. Nice. Nani ko rin pa? Turituma daw ni pangalan. Turituma. Turituma. Mo na pod ning kuan oh. Kuri nani ka napapana? 聞いてあげようか。すいません。この花なんていう名前ですか？ヒモゲートって言います。え？ヒモゲート。ヒモゲート？はい。Ah, himogito. アマランサスとも言うんですけど、ああのとかでアマランサスっていう穀物があるんですけど、そのはいなんか同じ仲間というか。Ah, sabay na. 象の花みたい。 Honey. ゲートみたいで。 Arigatou gozaimasu. ヒモゲート。 Homige. Homige. Homi. 紐。 Himo. Ah, himo mitay na. うん。 Kanang rope ba rope ang himo man sa kanang in English sa ang English sa himo kay kuan man kanang rope man guys. Mo tingali himogato daw siya. Himogato. Mura man sa siya rope sad. Himogato dai ni siya. Himogato. Daghan siya o tanawa. Si himogato. Inahala i-pronounce ni Masiya sa kuan. Kanang pinataas ang tono. Himogato. No, si himogato. Very nice. Mga lover dira. Nice guys siya diri. Humot kaayo uguan kanang mga petals. Humot kayo siya. Inyoy na. いい匂いか。 Mm. ラベンダー。 Lavender? ラベンダー。 Lavender daw siya oh. Humot kay siya. Ang bango. ロー Kani rose. Kani rose oh. Humot sad. Smell good. Rose. Kani pa? Kuri wa? ズ。ピーチやってる。 Peach. Peach daw. Peach. Alo, peach inyoy. うん。 Kuri wa? Kuri pa? シナモン。 Cinnamon. お、いい匂い。 Cinnamon siya. Humot to eh. Humot kaayo. Kuri wa? バニラ。 Vanilla. Vanilla siya. Vanilla. Mga laya siya nga mga buwak ba? Humot kaayo. Takay na pa. 300で。 Kani, kuri. トマトスメ。 Nasa yung mga buki oh. Mga buki. Mga buki oh. 600. 660. あ、これか。デザインは300円。 Kuyon sa tasakuan sa sounds. Pa sounds nila. Kani siya ban? Asa ni siya pa? Kana mura siya lavender tingnan niyo. Nice ni siya. Ano to eh? No, nice kayo. Very nice.
Sa ka nito? Alo, yowi. Uy, napot. Oh, pero gnina pa kayo siya, uy. Hindi mo kiray na. Oh, kanyo, gwapa kayong ang ganda niya, oh. Ganda. Maganda siya. Basta ka na siya. Di ba? Kanisad, oh. More siya si Sailor Moon, no? Si Sailor Moon ka, mabay ba? Oh, nice kay siya. Lo, yawa, no? Ikuan niya ang babay. Wow. Very nice. Ito na yung view natin. Naata sa pinakataas, manggod. Wow! Sa personal mga tumudachi nindot kay siya. Kan siya, oh. Di kay siya maklaro din ha. 説明してそのまま行くとなんかね、桜だったから、パンのつ先入れたのに。魚にまたお願いしてね。Naog na ta mga tumudachi. Malapit na tayo sa parking area. So, no, mura siya katong saon na nga mga salida nga kuan mga tumudachi. Nasod tayo dito. Hi. Gitgit man. Mga salida nga once upon a time. Kanang mga gubat-gubat ba? No? Para siyang kuan sa una nga salida. Mga once upon a time, ana ba no? Tanawa. Kapag papasok ka dyan is nandun ka na sa Encantadia. May ana nga salida sa una sa Pinas. Mga once upon a time, Encantadia. Kumot kayo. Part may kuan. Pusit. Ito na tayo sa sasakyan. Ito na yung ano natin, oh. Papusit. Mata. Ano? Siguro. Sukar. Kain. Alam ko siya. Magpagabi tagamay ba kayo para makita natin ang view sa gabi din. Ligawas na ang moon. No? Bili kami ng cup ramen. Ito yung ano namin. Dinner. Dinner namin cup ramen. Mati. Butang niya dili. Oh, dami. Hala. Walay ini tubig, guys. Tingnan niyo mga guys. Puno kaayo. Ang ini tubig.
Puno. Di makita manggod oh. Kinahanglan kuan siya. Diking yate. Oh, tumim. canto. Abli-ablihan day. Hay. Dayo na ta? Abunay. Ito. Nisaum sa initubig. Hi. Ala. Ngit-ngit na nag-ungo na mi din. Mangaon na mi goan. Dinner na namo kapramin. Ngit-ngit no, pasensya ngit-ngit man. Skor ka? Sorry din. Anak na lang, anak de ay. Anak na lang de ay mo mga tumudatsi. Bas mo, mada arushi. Hotel mo, bas. Ito na yung dinner namin. Alas 6 na. Mada uroy. Tanawa. Nilangoy sa tubig ang kuan. Ang kapramin. Kain. Paano siya dito tugnaw? 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. Tapos na tayo kumain. Ngit-ngit na kayo. Dito na tayo sa loob ng sasakyan. Yes. Maura na mong gihuwat ang night view. Ito. Maura siyang night view. Maura na ng night view mga tomodachi. Pero lingaw ay kuan. Nanandagan sa tagnalaagan. At temple ra sa de, temple garden o kaning dinhi. O dili pwede one day lang imong ilaag diri. Ay pwede tingali kung sayo kaayo ka dinhi mga tomodachi kay 7 AM man daw kuno ang abli hantod sa 11 PM pero ang mga temple, mga garden kay kuan siya hanggang alas 5 lang. Oh. Na karon among gihuwat ning kuan night view kunuhay. That's all for today's video mga tomodachi. Sana nagustuhan nyo. Please like, share, and subscribe. Matane. Padung nami uli mag-driving pamig kuan 2 hours and a half. Mag 3. Oh, unsa na? Nanji pa? 6時半。 Rokojihang daw kono karon. Alas 6:30 na. Maabot mi sa balay kay mga kuan na 6, 7, 8, 9, mga 9, mga 10 may maabot sa balay ani mga tomodachi. Please subscribe. Bye. Matane pa. Bye. Bye. Lah, piyaway. Bye.